Ang pagpasaylo sa Ginoo way sukod. Kibaw mo mo ana, no? Kibaw mo wa? Kibaw. Unya kay kita mga anak man tas Ginoo, sinagop ang gitudlo sad ni Hesus nato, mopasaylo sad ta nga wa say sukod. Saman mosunod mo, dili? Nganong tulo ra man kabuk ang nitingog? Kamo ding uban, di mo mosunod? Mao na, pero dili sad ang Ginoo motugot nga sa atong kinabuhi walay hustisya. Pasabot, ang tao nga dili mopasaylo, silutan. Mao sa nay hustisya sa Ginoo. Muna ikaw karon, sige kag pangayog pasaylo sa Ginoo, simba ka or wa ka mo simba, nara ka sa inyong balay, labi na gyud masakiton ka, di nakahapit ka lakaw kay paborito ra ba kayong maminaw. Shout out dahil sa mga masakiton, no? Congratulations. Kay ang mga masakiton magsigig paminaw aning atong misa. Dayog ingon kanang nay mo imbitar nako nga wake mass kanira ba, "Pader, no, paborito kay kaani, sige gini siya paminaw sa imong misa hapit tibok adlaw, balik-balik." Mag-ingon na igsunon na sa nakong misa lain sa sus kanira ba, "Pader, no, magsige gini paminaw nimo ana." Hangtod mo text na nga ri, "Palihog, pader, misahe mi sa wake mass kay kanira bang namatay, pader, sige ginig paminaw nimo, paborito nako." Ang tanan di naminaw nako nangamatay na di ay. Mao ding minus na kay mamalit og slot. Mao ding ang atong raffle ticket gamay kay halin kay ang magsige di paminaw ang mga tiwasunon man sa di ay. So samtang wa pa mo matiwas, hala, sige. Pamalit na mo og raffle ticket og slot. Total pwede mo na ninyo ipadala sa GCash, pwede mo na sa kwarta padala, mamalihog lang mo ang inyong mga kauban diha. Ingna na lang na sila nga i-deposit nga to sa bank account ni Father Dai. "Uy, para ra ba nis imong maintenance, lola?" "Ay na lang ko palitig maintenance. Ipalit na lang nag raffle ticket." O, ano ba? No. So, mo na unsa may relasyon anis pasaylo eh. Ang hustisya ug ang pasaylo magkuyog gina sila. Ug mao nay tinuod nga gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios dili pwedeng moabusar sa usa unya mopasaylo sa usa. Nya unsa man pag-apply ani nga magkuyog gining gugma, hustisya ug pasaylong Diosnon? Unsaon man na siya pagkuan? Unsa may atong basic principle? So naatay basic Christian principle nga nag-ingon, "Hate the sin, love the sinners." Pasayloa ang nakasala, dumti ang sala. Pananglitan kanirong nangawat na tog trilyon sa atong nasod. Trillions ha, ang gikawat. Andari ang gisgutan, millions raman. Pero kani trillions. Kay bawo mo pila ka milyon ang usa ka trilyon? Wa mo kay ba? Pila man ka gatos ang usa ka libo? Ha? Ang usa ka libo pila ka gatos? Napo ang 1,000 usa ka gatos ka 100. Dako na gamay. Kung kamo ba ipahukmon ba tagaan mo ron og usa ka gat aw napo katag 100, malipay mo, dili? Lipay oy, bisag pare ihog na ron niyo kolekta, lipay kayo. Nya ang usa ka milyon, pila man na kalibo ang usa ka milyon? Ha? Sige. 1,000 katag 1,000. Tagaan mo usa ka milyon, malipay mo. Papilion mo 1,000 o 1 million, hay may inyong kuhaon? Oo, 1 million yun kay 1,000 katag 1,000 ang 1 million. Unya ang 1 billion, pila man na ka million? Ang 1 billion ba, pila na ka thousand o ka million? 1,000 katag 1 million ang 1 billion. Nya papilion mo 1 million o 1 billion? 1 billion kay dako kayo. I-times ko nimo 1,000 ang usa ka million. Unya ang 1 trillion, pila man na ka billion? 1,000 na sad na ka billion. So ang 1 billion i-times nimo 1,000, mahimo ng 1 trillion. Mao na gikawat na karos atong nasod nya, dili lang 1 trillion. 3 trillions na ang bana-bana sa flood control pa lang na. Nya pun-an pa sa ubang mga kawat, kanang gitawag na tong corruption sa atong nasod. Grabe kaayo. Mao na ang ato rong utang ni sobra na sa 19 trillion. 19 trillion na atong utang nasod. Sa una gani hilak na ta nga niabot og 12 trillion pagbiya ni President Rodrigo Duterte tungod atong iyang pagkumbat sa COVID-19, katong gubat sa Marawi nya, ang katusang build, build, build aron manindot ang atong mga infrastructures. Nakautang tagikan kuno to sa 7 trillion ba to or 6 ana, nahimong 12 na. Karon gikan sa 12 nahimo ng 19 trillion. Nya unsa may naaro nato? Baha to the max. Tan-aw mo social media, katong gagamit nagbakho dito sa Pasay kay ang basura ug ang tubig nagsagol na, nibaha. Nya dinhi sa Cebu, nianhi ang ombudsman na mag-imbestigar kuno sila kay 60 billion ang nabukbo nga kwarta para sa Cebu lang para sa flood control. Nya purting baha nato dinhi. Sa Manila, ambot pila kay gibukbo dito sa Metro Manila ba? Pila kaha? So perte yung daghan ng kwarta. Nya unsaon man ni nato? Pasayloon ni nato sila? Yes. Higugmaon nato ang nangawat. Unsa may atong dumtan para mo patunhay sa hustisya? Dumtan nato ang pagpangawat og kwarta. Sige, lingiya imong tupad. Ning na wa jud ka kapangawat sukad sa una. Ning na wa jud ka kapangawat. Wa. Oy, ay kog ilara. Wa gyud mo kasuway, congratulations. Mao na gikan sa kinagamyang kawat hangtod sa kinadak-an ato ng dumtan. Pero ang nangawat atong higugmaon. Nakaron unsaon man paghigugma sa nangawat? Pananglitan kaning nangawat ron sa trillions. Sige man sila imbestigar ani karon. Unsaon man na sila og mapamatud-an nga sad-an sama aning BP Sara, impeachment ang gigamit para kuno ma pamatud-an nga siya nangawat og kwarta didto sa DepEd og sa iyang pagka-vice presidente gikan atong confidential intelligence fund ba to nga 125 or 500 million ba to ana. Unsa may buhaton nato kung mapamatud-an? Gamitan og hustisya. Unsa may hustisya? Ipapriso, ipapriso, taktakon sa pangalagad sa gobyerno kay imong gi unay og kawat ang kwarta nga imo untang bantayan. imo na hinoong gikawat. Ana. Unya kaning nagkawat sa flood control, dili man ni si VP Sara. Ang iya, ang gi-accuse kana ramang 500,000 nga kaning milyon nga confidential funds, kasi sige pa man sila glalis gani hangtod karon. Minaw kos mga analysis sa mga lawyers na social media, wa pa man gyud napamatud-an nga si VP Sara personally nanguha gyud kwarta og nakabenepisyo sa maong 500 million. Pulos pa man lang bana-bana, pulos pa man lang kathang isip, kay wa pa man gyud solid evidence nga mo pamatuod nga siya gyud mismo ang nikuha og ni sud sa iyang bulsa sa kwarta. Ana, kaning trillions nga gikawat karon sa gikan sa flood control, gikas DepEd, gikas PhilHealth ug uban pa, kun mapamatud-an, unsa may buhaton nato ani mga tawhana? Prisuhon, taktakon gikan sa gobyerno. Nya, unsa may buhaton nato inighuman natong papriso nila? Ilisan sa pwesto. Ilisan. Kinsa may atong iilis? Ang lain na sang kawatan. Mao na siya ang nahitabo sa Pilipinas. Naaroy gipapriso, pero ang nipapriso otro sang kawatan. Nya inighuman niyag papriso, siya na say mangawat. Naatay eleksyon, magsige tag eleksyon, nya ang nipuli nga nilingkod, iya dayong i-accuse ang kadtong iyang gipulihan nga nangawat, ipapriso dayon. Sama ni President Rodrigo Duterte, tuan na sa dahig, ipapriso na. Sa una, pulihan ni Pinoy si Gloria Macapagal Arroyo, gipapriso sa to. Ana ba, prinisuhay dayon. Si Pinoy, wa mapriso kay may he rest in peace, no? Nya, nasulbad ang pagpangawat? Wala. Ngano man, kay ang katawhan, kitang katawhan, dili kamaong mopili og leaders. Kinsa may atong pilion, kadtong kusog manghatag og kwarta. Oh, mao na isa highest bidder. Napatay prinsipyo nga sayop lang gyapon. Og ipanghatag kuprason atong dawaton. Di lang ta mobutar, pero atong dawaton, kuprason nato, sayop lang gyapon na. Ang maig yung buhaton, patya gyud ang korupsyon. Diha nimo mismo dinhi sa atong kasing-kasing, patya ang pagpangawat. Be honest. Matod pa sa BCBP, kisa may mga BCBP din eh. Oh, congratulations BCBP og inyo nang gipuy-an, mao ginay angayang puy-an unta sa atong nasod og sa matag Pilipino. Unsa man na, be honest even if others are not, even if others will not, even if others unsa na nila, do not. Basta ingon ana ba, mura bag bahala na lang, ikaw na lang usa ang nagpuyo sa kamatuoran, puy-i gid na. Nilingay mong tupad. Ingna naa kay 200 diha. Na be honest. Ingna naa kay 200. Naa. Unsa may buhaton na nang imong 200 karon? Oh, na. Diin man gasugod ang atong pagkunayb aning mga kawatan og kwarta. Gasugod sad na sa atong gugma sa kwarta. Kanabang anha ta mo salig sa kwarta. Anha ta mo laom nga ang kwarta mo ay makapaluwas nato. Mao nay sinugdanan sa korupsyon. Mao na ang ato rong mga leaders gikan sa presidente hangtod barangay kapitan, mga executive man na sila, executive elected officers. Grabe ang ilang gugmas kwarta. Kay nilao man gud sila nga kung daghan kag kwarta, mudaog ka sunod eleksyon. Or ang imong partido mudaog. Sama ni rong President Bongbong Marcos, ningkamot ni ron siya nga ang iya ra sang kapartido mo'y makalingkod sa sunod. Di naman ni siya kalingkod kay usa ra may term sa atong presidente din eh. Pero iyang gustong palingkoron ang iya gyapong mga kaalyado. Mao na atong gitawag og political dynasties. Unya, unsaon man na nimo? Tigom gyud kwarta. Asa man ka manguhag kwarta? Kawati ng mga butante. No, mao na ni rin hitabo. Ang atong mga buhis gi tigom nila, gikuha nila ang trillions sa atong buhis, kay mo average man tag buhis dinhi mga 10 to pila ka na ka trillion atong buhis makuha kada tuig. Kuhaon nilang trillions, mangutang pa gyud sila para kunuhay sa atong budget, pero ang katong atong giutang, gikuha sa gyapon ang trillions ato. Human, ila din tang ilad-ilaron og hatag-hatag og ayuda inig panahon na mag-angat ng eleksyon. Sige din silag panghatag aron mo bilib din ta nila. So unsa may solusyon karon? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Unsa may buhat sa Ginoo? Siging ampo, siging alagad, nagantos hangtod namatay. Ampo, alagad ug antos para sa kaayuhan sa atong isig katao. Unya, mosupak ganita ani, adto na ta moampo sa kwarta, mahimo na tang masupilon, silot ang atong dangatan. Mao na ni ron, lusno ang flood control, nya yaw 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 ding presidente, mahiya naman kayo. Ana, nya pa-imbestigar imbestigar dayon, naa dayoy ombudsman, naa dayon ang kaning DOJ, naa pa ng NBI, hala, panakop anang mga kunuhay ilang giakyos, pero wa gyud masulbad ang corruptions. Ngano man? Tungod kay sila mismo ang nagbuhat niining maong pag-imbestigar, pagpanakop, pagpapriso, nahigugma man sad sa kwarta. Nya kita sang mga katawhan, sige lang sang labay sa basura, labay sa basura, bisag asa. Nganong sige makaglabay sa basura, katag-katag diha sa karsada ug sa imong mga silingan? Kay wa sad ta mahigugma sa atong isig katawo, di ta mo alagad, wa sad ta magampo, ug di sa taganahan mo antos paghipos, paglimpyo sa atong katilingban. Mao na dinhi sa atong simbahan, congratulations, limpyo ba atong simbahan o dili? Na kay ni antos mamog panglimpyo, nitabang man mo. Napabay daghang ga parking diha o wa na? Napay daghang nagparking o wala na? Panid-in ninyo. Mao na igadto ninyo, naagya po'y ga parking diha, ingna ni offer naman na father anha di anang may plaza pilar, didto lang mo parking, brad, sister. Haron di ta ma kuan dinhi, mahasol, di sa ta mamiligro. Mao na gitawag og alagad. Ang kanang karsada ialagad nas publiko, dili na ialagad sa imong kaugalingong sakyanan nga anha nimo i-parking, anha pa jud ka magwasing hastang moagi mapiksa na hinuon. Mga buangon mo. No. Dili anha ka manindas karsada nga inya inig-abli pa gyud sa imong tabon-tabon sa imong tindahan, mulapas nagmaayo ngadto sa karsada kay ang imong bungbong sa tindahan naa mas kilid sa karsada. Nya butangan pa gyud nimong bangko og lamisa ang karsada, pagkabuangon gyud nimo. Unsa may nganong naninda man ka diha? Aron makakwarta. Kinsa may imong gihigugma, ang imong silingan o ang imong kwarta? Ang kwarta. Bahala nag mga matay mo diha, basta ang kwarta higugmaon nako. Mao nay nahitabo diri sa atong ebanghelyo. Wa siya'y kwarta, nangayo siya'g pasaylo ngadto siyang amo, gipasaylo siya. Pag-abot na sa panahon nga nakakita siya sa nakautang niya, iya yung pugsog pabayad. Tingali ang iyang hunahuna ato nga kung makabayad ni siya, ibayad ko ni sa akong giutangan. Pero sa iyang pagbuhat ana, wa siya'y gugma, wa siya'y alaga, wa siya'y pag-alagad. Ah, gibalik sa agalon ang iyang utang, gipapriso pa gyud, ginganlan pagbanyaga. Matud pa sa atong unang pagbasa, giingnan ako sa Ginoo, tao nagpuyo katipon sa katawhan nga masupilon, may mata sila apan dili makakita, may dalunggan apan dili makadungog, kay masupilon man. Ambot nakakita ba kaha sa baha ug sa basura ang atong executive departments, ang atong legislative departments, ug ang mga appointed nga naglingkod karos posisyon? Nakakita ba ka sila? May dunggan ba ka silang naminaw sa siyagit sa mga tao nga ang balay na anod na, ang mga sakyanan, ang ilang kabtangan, gilana, sanapan na tubig, nangaguba ng ilang mga appliances o mga gamit sa kusina, nga anod na, ilang mga puy-anan na lubog na tubig? Nakakita ba ka sila? Sa mga nangamatay, nakadungog ba ka sila o nagsige lag pangatog? Hayang-hayang ang ilang nindot kay mga mansions. Silutan tas Ginoo. Ambot nakadungog baka mo nga kita nagkinahanglan og slots og raffle tickets? Kadungog mo wa? Unya, unsa man imong buhaton? Ah, sige, pamaligya mo. Unya, pamalit pa gyud. O na karon ako mamaligya na gyud kog maayo, bahalag pabaga sa naong may mopalit og sawa, gasige na kog da sa akong eco bag nga naay raffle ticket sa sulod. Mura na ko ani og si Ezekiel nga nagdas iyang kabtangan, pero wa ko magdas kabtangan para sa akong kaugalingon, para ni sa atong parokya. Kamo sad, pagda na sad mo raffle tickets, bisag asa mo dapita, sige yung pamaligya, ha. Ana na, para unsa man ni ang ato mga slots? Para ni sa atong mga batanon nga maghimo karon sa ilang Parish Youth Day. Kanira bang mga batanon, wa gid ni income, investment kining ato nila. Perti ra ba ka demanding? Ha, daghang kay later dito, "Pader, nagkinahanglan mi ani. Pader, nagkinahanglan mi ani. Pader, nagkinahanglan mi ani." Ko naong sa mga kanahan, pero saon man, kinahanglan magid nato sila suportahan aron makasinati sila sa gugma o presensya sa Ginoo dinhi sa simbahan, kaysa adto niya na magsigig yampungad sa diskuhan. May nila nang naay once a year. Kita ta basin pag madasig ning mga 600 or 700 ka mga batanon para musimba na. Unya mahimo pa di silang mga evangelizers, mayntag mahunong na ning premarital sex, kay perti ra ba karampan na. Okay. Lingya imong tupad, inawa kakahimo ana sa una. Ina. Kana bang premarital sex ba, kanang magsigig tinukhangay nga way mga kasal naa na ro sa ato. Kanang mga teenage pregnancies nga mga batanon kayo, ay pabunyag din eh, mga nipis pa kay mga lawas og sa manok pa di pa maihaw kay way unod. Pero wa na, niborot na. Ana. Ngano man, kay wa lagi intawon makadungog sa kasuguan sa Ginoo. Muna ato ning gastuhan, sama nga mugasto ta pag hatag og hustisya, mugasto sa ta aron paghatag og Ginoo sa ato mga batanon. Asam nang to kwaon? Sa ato mga slots. Muna kamong nibati nining maong tumong July, August 21 to 23 ang atong PYD or Parish Youth Day, palit mog slots. Nagkinahanglan patag ang atong slots karon 2064 pa kabuok. Nya ang atong raffle tickets, 1009 pa ka tickets atong halin. Perti pag yung layo anis kamatuoran, pero sige lang, may nang hinay basta kanunay og mahigugmaon. Di na ta mahigugmas kwarta, higugmaon nato ang simbahan, higugmaon nato ang atong isig katao. Gastuho nato atong kwarta para sa kaayuhan sa tanan. Mao nay atong solusyon sa graft and corruption dinhi sa atong nasod. Patya ang paghigugmas kwarta pinaagis paghigugma og pagtabang sa atong isig katao.